Pagsidlak sa adlaw, mga tawong nagtapok. Excited na mo tungha sa hinabangay nga makalingaw. Mga libor, hornal ug panday, malipayong nagtrabaho sa mga balay. Mga kababadin, anput ang magtigamuhay. Ang pagtinabangay, timos nga gipatunhay. Makapawala sa kalaay, walay paki ang kakapoy. Makatunghan lang sa tradisyong walay sama. Ang pagtinabangay. Kung mahapon na nga ni, excited na